Classic Wolf 150cc, Jet X 150cc, ug ang pinaka-common ang Bunos X 110cc. Mga pipila lang na nga mga modelo nga ning patok denhi sa ato ang nasod. Mao ka na ang mga produkto sa Sanyang Motorcycle o SYM. Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab nga ato ang paggalantawan karon. Atong lantawon ang storya sa Sanyang Motorcycle ug gion sa nila pagsugod ang kumpanya. Pero bago ona ta magsugod, mohangyoon ta ko ninyo. Palihog ko sa pagpindot sa subscribe o bell button para ma-update ka sa mga bago na akong i-upload nga mga video. Ug palihog sad ko sa pag-like isip suporta. Dako sang ikatabang ang imong pag-share ani nga video karon ug labi na ang pag-follow pud nimo sa Facebook page ug TikTok format. Laoman nako ang inyong mga suporta para mo lambo pa ang kaninga channel nga gemog na alang natong mga Bisaya. Daghang salamat. Sanyang Motors Company Limited, usa ka Taiwanese motorcycle company nga nanggama og mga scooter, motorsiklo ug all-terrain vehicle. Gisagdan kini kaniadtong tuig 1954. Pinaagi sa duha ka Taiwanese nga negosyante nga si Huang Chichun ug Chang Kuo-an. Kahibalo ba mo mga kabisdak? Nga nagsugod lang sila isip manggama og mga dynamo electric light para sa mga bisikleta. Ug ang una nilang company name kaniadto kay Sanyang Electrics. Pag-abot sa tuig 1961, nakig-agreement nila ang Honda Company ug nahimo silang local assembler sa maong kumpanya sa ilang mga motorcycle product. Ug sila ang pinakaunang local assembler ug distributor sa Taiwan sa Honda motorcycle atong panahona. Ug diri na nila gi-change ang ilang company name ug nahimo ng Sanyang Industry Company Limited. Sa pagdagan sa panahon uban sa pakig-business partner nila sa Honda, pag-abot sa tuig 1969, laing agreement na sad ang ilang nadawat sa Honda. Sila na ang assembler o distributor sa Taiwan sa mga modelo sa Honda cars. Sama sa Honda Car Model in 600 o Honda Car Model T in 360. Pero diri na sila gasugod og panghimo sa ilang mga kaugalingon nga mga product nga mga motorsiklo. Ug diri na sila nahimong competitor na sa Honda. Oh no! Sa taas nga katuigan nakita sa Honda nga successful na ang kumpanya sa Sanyang Industry Company Limited sa ilang motorcycle product. Pag-abot sa tuig 2002, gi-cut off na sa Honda Company ang tanang agreement contract nila. Ug nangita na lang og lugar sa Taiwan ang Honda para sa ilang planta ug natukod ang Honda Taiwan Company Limited sa Zhongshan, Taipei. Ug diri na nisulod ang usa ka Korean car company, ang Hyundai Company. Ug nakig-business partner kini kanila ug sila na ang usa sa mga assembler sa mga Hyundai car para sa Taiwan market ug sa mga uban pang nasod hangtod karon. Now I know, ang mga makita nato karon nga mga Hyundai car. Usa na ang SYM ang nag-assemble ani karon. Dili na basta-basta ang kumpanya sa SYM. Tuig 2015, diri na nila giusab ang ilang company name ug nahimo ng Sanyang Motors Company Limited. Ang ilang bagong main office karon naa nahimotang sa Hsinchu Industrial Park, Hsinchu Country sa Taiwan.
Ug naasad sila'y mga sangang planta sama sa Xiamen Xiaoxing Motorcycle Company Limited nga nahimotang sa Xiamen City sa China. Ug ang Vietnam Manufacturing and Export Processing Company Limited na nahimotang sa Bien Ho, Dong Nai, sa Vietnam. Ayusaoy mga kabisdak. Nagsugod lang sila sa paghimo og mga soga sa bisikleta. Pero tan-awa, ugon sa na ilang ka big time karon. Makaingon jud tang. Sana all. Kamo mga kabisdak, labi na sa mga naay mga SYM motorcycle diha. On sa may mga experience ninyo. Sa maong brand, ugon sa inyong ikasulti sa storya sa SYM motorcycle. E-shoutout ka na sa comment section. Dagan kaayong salamat sa paghatag og oras ining maong video karon mga kabisdak. Ug sa next na sad nga video. Lao man napod nako ang inyong suporta. Ug kita kits.